Pakitawala ko sa... Sa red one. Open to sir. Happy birthday! Ayun sir, happy birthday sir! Ayun na sir. Ayan na kayo. Happy birthday! Dili ka sir. Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday! Di mo karoon? Happy birthday, sir! Wow! Happy birthday! Nakoy basahon na message ha. Happy! Baka na mo hila ka. YouTube yan eh. Alam mo? Lagi, promise. Lagi, nakalimutan na ka. Sige sir, okay lang mo hila kayo. Artist pa. Sige. Nakabasa na. Happy 21st birthday, Kuya Ije. Hinaut na malipayon ka sa imong munting regalo nimo. Og thanks kay God sa dugang katuigan nga gihatag sa imo og wish namo ni Papa nga tagaan pa ka og more birthday to come and good health every time. Salamat bisan layo ninyo nagtinarong mo sa pag-eskwela. Wala mo nang pabaya, padayon lang sa imong mga goals sa life. Naa lang ni andam mag-support ug tabang sa mga plano nimo. Bless kaayo mi ni Lord nga gitagaan mi og anak sama nimo, responsible sa tanan, masaligan sa tanan, hinaut dili ka mausap ug padayon sa pagkabuutan. Na anak ug mga idagaw sa imong mga pinsan. Kabalo mi nakulang kaayo ang time namo para sa sarili namo pero dako kaayo among pasalamat na bisan ana wala ka magdalo og panahon sa mga manghod nimo nag-akiman kanila. Salamat kaayo na. Salamat sad sa pagsabot ug care sa mga manghod nimo. Kabalo mi dili sayon para sa imo ang sitwasyon. Ikaw mama ug papa nila busa a million of thanks kaayo sa namo. I-guide lang ka sa maayo ang mga manghod o kalimot o ampo sa pasalamat kay Lord sa tanang mga achievements nimo o sa mga taong nasa palibot, mga tito, tita na andam mag-support nimo sa tanang panahon. Again, happy birthday na and I love you so much. Love always Papa and Mama. Happy birthday sir. Ano sa imong wish? Wish? Say wish? Wala. Ano sa imong message para sa imong parents? Hi. Salamat. Ano ba sir? Thank you ma pa support ta. Then salamat kay Jod. And then Speechless kayo. na Artista niyo. ayaw sawa. Lang. Thank you. Happy birthday. Napod kay wine. Cheers to another year of expectation. Happy birthday. So, napod kay cake. Oh, tagaan na yoy. Ano po na naman sa yaban? Kami ako na po eh. Ikaw punit sa happy birthday. Tawagan mo nito. Punit itong mga ni Kuya. Ano ko, sir? Ano po daw? Oy, alam mo na din. Hello! Sige. Atay, wala na. Card na. Andiyan na ya ka ng... Wow, yun na. Happy birthday, 10 pesos. 20. Ay, happy. Ay. Ikaw yung bulok. Kwasa ko talihog. Ay, money cake. Thank you. Uy, nanatay pang starlight Money ano cake. Hotel pass. Take picture, sir. Salamat.